Unsa may observation sa LSI program, inko maayo kay na programa sa presidente nga paulion tong mga na-stranded sa Manila for various reasons. Ano? Kay lain-lain mga rason. Either you are dugay ka na sa Manila, wa na kay kabuhian diha, or gikan sa abroad, na lunggong ka diha ka uli, many other reasons daghang kay nga na-stranded ka diha. Mo na may programa ka na makauli apan kon ang programa sa gobyerno kutob ra niya ng pagpasakay sa bus. Di ba ang nagsakay sa bus atong 7 ka buses? Kang Governor Singson man to? Sabit. Katong Partas. Partas. Ang meaning sa Partas, Ilocano mo daw na, express. Okay. Ang meaning sa Partas ay express na. Gidonate na to nga ipagamit sa atong national government ni Governor Singson. Sabit. Sabit. Iyan man ang Partas, I think has more than 300 units. Now, apan kung kutob na diha, ma-deliver din. Atong na-deliver, atong gidawat, atong katungdanan na, ngisogo man ta. Nga dawata, gidawat, gidistribute sa kanilaing kalungsuran, syudad, o kabarangayan, kwarentina pa to, most of them. Yes. Kwarentina pa to. Samtang na kwarentina sila, kinsay mang pagkaon sa ilang pamilya. Okay? That's one, diba? Immediate need. Second, after the 14-day quarantine, unsa may trabaho nila? Kana, sir. They become a social problem. Ug wa siya trabaho. For all you know, dugay nag-standby na sa Manila, nagtrabaho ng kadto, nawad ang trabaho, nagpadto na pa siya trabaho abroad ba or sa Manila or sa Cebu ba? Kay expect unta ilang pamilya nga dunay idunol. Na klaro nga magina idunol, wag gani kasakyan. Nahurot ta daan dito. So, unsa imong buhaton? There is where government should have come in. National government should provide first financial assistance, then help local governments Tama yun. provide opportunities of employment. Pareha na itong gihimot ng Bibot Bilyo. Remember? GIP. Government Internship Program nga gidownloadan tag 50 million para sa victims sa earthquake. Mo untay gihabuhaton ka na karon. Ang atong gihimo nitong gayuna, instead of giving the money directly to them as if it were a what? Limos. Ang atong gihimo, nag-skills training ta. Ang gitrain skills makadawat og how many? 10 days? 15 days? 15 days nga daily salary of 396 a day. Or a total of how much for 15 days? Almost 6,000, sir. 6,000. Nakadawat sila almost 6,000, but at the same time, they acquired skills. Yes. What kind of skills? Plumbing, masonry, Electrical. carpentry, whatever. Or kanang mga electrical, etc. Cookery. Cookery, mga babae. Dressmaking. Dressmaking, mga babae or lalaki, or mga bading. Oh. Pakulong, buhok, di ba? Agriculture. Ana unta ang buhaton sa national government. Atong himuong pattern katong gihimo sa Department of Labor through Secretary Silvestre Bebot Bello III. Nga gitagaan ang Kapitolyo, wag tagay gi-download ang Kapitolyo sa Kapitolyo ang 50 million og naka-train kitag how many legitimate residents of Davao del Sur. 4,000 plus sa first batch na. Second batch 4,000 plus na po. 8,000 kapin. 8,000 kata mga ligon nga mga tao nga taga Davao del Sur nakabaton og abilidad. And I suppose karong panahon na daghan ang nagamit nini. Example, kanang na ang amigo ni Mike nga kinsa na Mike? Kana imong naay Wilder? Wilder. Ang singalan niya? Dandel, scholar na. Nagamit karon. Oh, di ba? Daghana actually. Yun ang atong atong pag-usahay may fund wish atong sa government nga tagaag opportunities ang atong mga namalik
mga gitawag ng LSI, locally stranded individuals.